Sa social media, nakita ko ang imong naw. Nawala dito, layo sa tanan, walay paglaom. Ikaw ang imong higala dito sa Saudi, sa typhoon na diin ang kinabuhi sa magprisuhan nga uot kaayo. Nagsulat ka na ko sa imong kahadlok sa bunog ug kapintasan. Ang imong amo nagpakahilom sa tanan. Ang imong sweldo gikuha, ang imong mga papel giisulati ini prisuhan nga wala kakaanto. Mao nga gilihok na ko ang langit ug yuta. Nagsulat ko sa mga embahada, gibong kagang mga babag. Ako ang nagbayad sa tanan ng botang Rafi Tulfo. Aron madungog ang imong tingog sa media, madungog ang imong istorya. Nanawag ko sa pulis hangtod sa Riyadh. Aron sa katapusan, pasagdan ka sa imong mga abusador. Nakuhaon kanila gikan sa Taif. Aron luwas ka, samtang dito sa Pransya. Nakigaaway ko nga walay hunong, samtang wala kay bisan unsa. Ang imong mga anak gigutom mga akong sweldo. Din ni maoy nagpakaon ug nagtabang nila. Gikuhat ikaw gikan sa impyerno. Gipasan ako ang imong gibugaton, giya-giya ng disyerto. Gibaran ako ang imong abang, giluwas ko ang imong kinabuhi. Gigamit ako ang tibo kong kasing-kasing, ang tibuok kong kinabuhi. At tuo ko nga nagtupot ta sa atong kaugmao. Pero gibiyaan ko nimo nga naginusara uban sa akong mga panghupaw. Gusto nimo ang kaluhong mga sada hangin lang. Uman sa tanan nga away, gihimo nimong yuta ang tanan. Ni atong Oktubre, plan mo sur ikinins miabot ko sakay sa eroplano. Aron makita ang imong pahiyom sa pagtunog nimo sa yuta. Unya ni atong Enero Pidel, bigi Disyembre mibalik ko dito. Aron igasto ang laing bulan uban nimo gakson kapag ayo. Pero naabot ang COVID, gibabagan ang tanan. Gisagulang atong mga plano sa mapait nga kamatuoran. Wala kay kulang, gipadalhan ka nako sa akong sweldo. Wala ko magusto nga magtrabaho kailalom sa init sa adlaw. Pero gusto gud nimo musulay, magtigo mo kwarta na wala ka sa maong sistema. Ang iladong bedizan nga libog ug malimbomon. Kung sa katawo mihatag nimo og damgo, mga sakyanan, mga mansiyon, kinabuhi sa bituon. Dato layo na ko ug sa tanan. Usa ka libo ka euro matag bulan, kulang pa gyud nimo gikuha nimo ang pikas nga higala. Giyatakitan nimo ang atong pagtuo. Gikuhat ikaw gikan sa impyerno. Gipasan ako ang imong gibugaton, giya-giya ng disyerto. Gibaran na to ang imong abam, giluwas ko ang imong kinabuhi. Gigamit ako ang tibo kong kasing-kasing, ang tibuok kong kinabuhi. Nagtuo ko nga nagtukot ta sa atong kaugmao. Pero gibiyaan ko nimo nga naginusara uban sa akong mga panghupaw. Gusto nimo ang kaluhong mga sagahangin lang. Human sa tanan nga away, gihimo nimong yuta ang tanan. Ug ang imong mga higala nagsulti nako sa tinuod sa atubangan. Nga sa iyang motor, ikaw ang naglingkod sa luyo. Mabdo sa lain, gihimo nimo ang imong desisyon. Gipilding nimo ang tanan na tong gibuhat, ikaw ug ako. Nga gipahimuslan nimo ang lalaki nga ni save nimo. Aron lang mo dagan sa hangin ug mobiyan. Giluwas ko ang imong kinabuhi, aron lang mapahimusan sa uban ang kasing-kasing puno sa mga samad. Pero taas ang ulo, human na jud ang tanan. Og sa katapusan paalam, gusto kag mga mansiyon. Kaluho og dako nga kinabuhi, karon na karadi ay nagtrabaho sa babuyan. Uban sa imong bagong uyab ug sa imong anak nga babae sa probinsya, layo sa engkanto ug sa imong peke nga prinsipeng dato. Ang Prince Charming sa bahin kasaing nawadan ug di mailhan. Samtang ako ang tinuod nga nagdanag, walay pagkahurot, taas ang ulo, matinudanon sa akong mga prinsipyo. Dinhi, kini si Warren Saul, loyalty.